Okay mga kabro, good morning. Diya karon ko sa simbahan amo sa Tuliko. Simbang gabi na bro. Simbang gabi. Jangan dulu. Delay. Sa Espiritu Santo. Haleluya.
Orasyong Impirata alang sa kahina. Diyos among langit nung amahan, Ginoo sa kalinaw hustisya, mapausanon kami naganamot kanimot kay wala naming panahon sa kagubot o panagbangin. Ikaw ang naglingon sa among pagtuo isip ko sa kanasod. Ang among pagtuo sa imong Diyos kong panabang, mo'y makapalig-on o makapalahukay ka namo taliwala sa mga kalisdanan nga among nahilaguman sa kasaysayan. Palingkawasan kami Ginoo, ikan sa makalilisan ng kupa. Paminawa ang among mga pangaliupo sa among pagtawag kanimo. Kaluig kami Ginoo, iwasan kami gikan sa gahom sa lautan. Nagampo kami alang sa among mga pangulo o kadagkuan, nagipiyalan sa pag-imo mga mahinungdanong desisyon alang sa among nasod. Among gisalit kanimo ang tanan namong paglaom. Kami nangayo sa imong pasaylo o kaluoy. Sa mga higayon, dili kami wala manimuha na makabot ang imong kalinaw. Kami sa tinug-anay, nag-ampo Ginoo, na ikaw mohimo ka namong mga instrumento sa imong kalinaw. Diin asa na ang pagdungog, ang dalhon ang gugma. Diin asa ang mga pagdinautay, pasayo. Diin asa na ang pagbaduha, pagtuo. Dinasa na ang kawalay paglaom. Dinasa na ang kangit-ngit, lahaya. Dinasa na ang mapausanon, pagmasulungon kamay. Pinagis sa among Ginoong Jesucristo ing anak na buhig hari, ban kanimo iya sa kausahan sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kaangguran, Birhen Maria, Reina sa Kalinaw, San Miguel Arcangel, San Jose, ani Asya sa itong kaliwala, kung kay siya mismo nag-ingon, di duha o tulong nga magkatigong sa ako ngalan, ana ako sa ilang kaliwala. Kanan, nagay kami kinalito. Diya sa bunyag namatay kita sa sala, kung nahimo mga bagong binuhat. Apan kung kita makasala, nagatuog kita ang Ginoong Hesus, nagpataliwala alang ka na to, dias kabangan sa Diyos. Busa pangayoon ka sa Diyos, napasayloon kita niya sa itong mga sala, aron mahimpit ang atong kasaulugan ni Ninawa. Tanan, nagapugisay ko sa Diyos, nagawang tanan. O kanino may iso, nakalapas sa buda ko yamo, sa huna-huna, sa tulong sa buwan. Kung sa mga pagbuhat sa kinanglan buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, usa na nga ngayon upang Santa Maria ka na may ulay, sa mga anghel mga santos, o kanino mga isuon, ang inyong kumupo sa Ginoong natin Diyos. Kalayan ta kita sa Diyos nga Unya dihay isa ka tawo nagmanlag manuwa, tagalungsod siya o tangalungsod siya, sa Zora o sakop sa balay ni Dan. Wa gayud manganak ang asawa niya, magpakita sa babae ang anghel sa Ginoo ug niingon, wala ka manganak apan karon magmabdos ka og manganak og laki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalan-on nga dili. Tungod kay magmabdos ka og manganak og laki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok sa sukad gayud sa iyang pagkatawo. Ihalad siya ngadto sa Diyos ingon sa Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. Unya milakaw ang babayi o giingnan niya ang iyang bana. May tawo sa Diyos nga nigduol kanako ug makahadlok ang iyang panagway sama sa mga anghel sa Diyos. Wala ako mangutana kung diin siya gikan, ug wa usab siya matug-an kanako sa iyang ngalan. Apan unsaon kuman pagkahibalo na ini, nagtigulang na ako ug ang akong asawa taas usab og panahigo. O mitubag ang anghel kaniya. Ako si Gabriel nga nagatindog at ubangan sa Ginoo.
ug ipadala ako aron sa pagsulti kanimo ug sa paghatod kanimo niining kung sa tanan nga makita ug dili makita. Nagato kami sa Ginoo sa Hesus Kristo ang butong anak sa Dios. Ganak samahan sa walay katuligan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos na matuod. Ganak dili kinuha. Simbahon ta ang atong Ginoong Kristo nga nauban kanato diha sa balaang sakramento. Kini ang itugyan kanato isip sakramento sa gugma. Timaan sa kiusahan ug buko sa Panginoon. Palihog-lihog. Kami na tayo nagdalag kalipay sa kalibutan. Mao kini ang adlaw nga sa siya nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an. Misulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug kahupayan ug naghatag kanila og kalinaw. Mao kini ang adlaw nga nagigubad sa kanila diha sa talat kananan ug mipaida sa iyang kagalingon diha sa pagpikas-pikas sa pan. Busa moingon kita. Amahan, pagkadako sa imong gugma kanamo. Sa panahon nga kami magkatigom halayo sa among parokya, wala mo gihikaw kanamo ang imong presensya. Hinoon, gihimo mo kami mahinangpon sa paghimpit nining adlaw sa Eucharistia. Nagadayon pasalamat kami kanimo tungod sa gasa ning adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw ug tungod sa pan sa kinabuhi. Busa moingon kita. Pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, magpadilaabon ang among kasing-kasing nga kami mahinumdum sa mga pagtulon-an nga gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balang kasulatan ug maila sila diha sa sakramento sa altar. Busa moingon kita. Uban kang Francisco among Papa, ni Presyoso